Shout out ni Manuel Gone, Col, Mate, Kubkob. Okay na ka, Ses? Uy, lingi. Ses. Uy, di man na. Good morning, guys. Bar Steve. So guys, karon nga vlog guys is naka-content ron magbahubo kami sa among piso wifi in the mga ligo mi. So before ko na guys, shout out sa tani ko ni so nas Mark. Good morning Shopee. Good morning Shopee. So shout out ni ko Marcos karon Corvinus og ni ko ni Green Idea and Decor. Shout out in Jolods. Da, naputay kinakos ng bisita diri guys. Pagupit. Idol niyo. Cha. Kuya. Idol. Atong skin diri. So guys, gikan ko naghabuwa guys. Nag-hire mo kog bag-ong kuhan. Tigi hapog kwarta. Dara. So guys. Na guys, mana na kuan karong buwan na guys. Gamay ra nara sa mga iPhone pag pila mong nakuha karong buwan na. So iguman na ni madto mi sa pikas na ako kamindo kay mga harvest pug ko sa barangay Pananawan Ilaka Jassy. Shout out to Jassy issues. So duha ka bindo ang harvest nung guys. Wala mo sa amo. So iguman mamalit mi og pagkaon kay mga ligo-lig dagat. Mamalik mi atong lugar nga magituan sa una. Mamasol na mi. So update ra na guys. Mag-ihap sa Miskorta guys. Shout out sa Loy. Mag-ihap sa mi kay mula kami magpagtibuok man mga ligo dagat. So station guys kay lami ang view karon na tuig dagat. 2,000 years later. So guys, update na guys mga nag-ihap guys. Ato sang i-flex sila be. Joey og si Mark charot. Na lang i-ihap guys mga 1,000 pala ka pen. Bling sa mo dire yun. Sa mga tao na marunong nang mugtok we kaon. Hoy, so. Tuna. So guys, manami ako ihap. So among nahap tanan is 5,000 plus siguro kay na-apel mga ho. Mga 5 plus. So madto na higuman madto mi karon sa Kajasi ay amo na pong i-harvest tong usa. So update lang mo to guys no kay mga on sa mi. So pinakaloto. Babosh. Karon na Kajasi, iabot na mi. So among harvest on diri Hi Jazz, dito na nanay. Tara halin guys. Tara guys. Guys. Usa nakakawan ng sinsiyo. Bugat-bugat tapos gamay. Yung sinupin. So amo ni pati buok. At least metro karon. Dato ni Jazz. Thank you. Uma kon. Babush. 2,000 years later. Namalik mi. Hi guys. Kauban na ang mga recruitment agency. Daka na ninyo. Rotsen og si Beshi ang bagong recruit. So namis manaya karon guys. So mo gyapon no. Nag-DIY rin para sa buanan kay war. Kani nakalimot da. Shut up ni na kay kalimot sa subanan. Mas Mark. So subay karon. So guys, alauna na uwi kaon guys. Nag-DIY pa. Nag-DIY pa dito sa suba. Karot sino. Tidak. Ang problema na mo hapit ang tubig ni apaw. Taob na. Sa na mo ron. Lutaon mi ani ron. Lago. Wala po ko sa bulik. Guys, mana may ugluto. Time to shine. Muna yan palipot guys. Tapos mga
kauban. Eh! Oh! Mga ano guys? Amen. Thank you Lord. Gatas ng gatas. Namin kaon. So ang next nga mo to is mamasol. Gara atong paitan mamasol, Mark. Paitan mamasol. Oh my god. Unsa man ang usa nga may unsa man uy. Unsa tong gama ron. Yung ka mo tingog siya mag cellphone. Maligo ka ran? Sana oh. So guys, pakita ta mas babaw guys katong last nga kung ano na taro pakita na ako. So karon pakita mo na ako dun sa formal diya. Sayang lagi kay ako lagi selfie stick. So ako babaw guys. I'm here in the top of the world looking down in creation and the only inspiration is you. So guys, my name you. I'm here right now. Balik mi guys kay ako silang giingan nga nindot kayo dire. So ani tapos lang nag-selfie ko diya. Namasaw na sila guys. Chok Wens og si inyo. Bye. Tara bye. Bye nyaw. So unta na may mga ligo guys kay mamasol pa man sila. So ana guys. Kana diya mas ara may mga kuan to last kay 20,000 feet man to karon mga 50,000 feet na. So nindot taog si nindot sa tayo taog mas milaw pa jud. Napuna pa jud ang law. So nindot ang view diri guys, promise. Ano yung tag na ikuan? GoPro, ay GoPro drone. So magaling ko kami guys. Ano na vlog ako. Nay nakita ng mga lawas nga murag Bordragol. Bordragol. Ha, boy. Mana? Ano yung video? Guys, let's jump. Boy, gusto ba boy? Mahal ni mo. Guys, ba ang nombok niya na guys. So babaw, show yung video. Video. Okay na kasi tingin. Yes. So guys, gikan kami na ako. Nindot sila akong guys, promise. Pagtira akong forma dito. Tapos na masold yung stick ha. Ha? Nanti dyan eh. Pagkata. Kaya na masold si Louie Joey. Ay, kumusta lang yung kakwaloy? Ha? Aman? Ano na? Dito! Ako yung mata! So guys, nagkakuha si Joey. So isda comment down below. Kung makatag-an na, mayatag ninyo. Right there. Sawa. Woo! The best. Hindi lang ba yung nilang tanaw daw. Rotzen! Woo! Abstract. So guys, naka-uli na may. So murag there ako itong video guys. Itong vlog kay panganta sa amin. Woo! Babush! Luy! Bye-bye! Bye-bye! Babush! Thank you! At huwag ka lang mag-subscribe. See you next vlog guys!